Sitio Tapon sa Barangay Tinaan nga gitumbok nga relocation site alang sa mga biktima sa landslide dili luwas puy-an base sa assessment sa unang buhatan sa Mines and Geosciences Bureau. Samtang may gipag-usab nga delineation sa mga critical areas sa DNR sa Dakbayan sa Naga. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, gipahibaw ni Naga City Mayor Christine Vanessa Chong nga wala makapasar sa assessment sa Mines and Geosciences Bureau ang sitio Tapon sa Barangay Tinaan nga mo'y usa sa giilang relocation site sa mga nabiktima sa landslide. Apan gipahibaw usab sa mayor nga nakapasar sa assessment sa Mines and Geosciences Bureau ang Balili property isip relocation site. Hinuon, gikinahanglan pa kining ipaubos sa engineering mitigation sama sa proper drainage ug easement o gikinahanglan usab nga makakuha og clearance gikan sa Pag-asa ug FIVOX. However, the Balili properties may be used for relocation subject to engineering mitigations like proper drainage, easements as mandated by law, and we were also required to secure the clearance from Pag-asa and FIVOX. Samtang gibutyag usab sa mayor nga nahumana ang gihimong geotagging sa MGB National sa mga gitumbok nga mga critical areas ug may 270 ka mga istruktura nga gi-identify nga nasulod ni ining gitumbok nga no-build zone. What we're doing on the part of the city government, because I want it to be clear kung kinsa jud nga mga structures, households ang apil, we are marking it as starting today. Apan gitataw sa mayor nga sa pagkakaron dili pa una niya kini mabutyag kung asa partikular kining mga lugar nga na-delineate na sa MGB nga mga critical zones. So wala usa ni mga ngalan because it will cost them ato lang yun ning itarong og proseso mo nang gi-geotag, nag-validate kat kung ipanghisgutan ganina. Giklaro sa mayor nga sa pagkakaron di pa siya makatubag kung i-compensate ba sa Dakbayan ang mga istruktura nga nasulod sa critical zone. Hinuon may ihatag nga financial assistance ang Dakbayan sa Naga alang kanila. Samtang Bob, gipahibaw usab ni Naga City Mayor Christine Vanessa Chong nga dili pa mamahimong makabalik sa ilang mga Pinoy-anan kadto mga mulupyo nga nasulod sa 1 kilometer radius gikan sa dapit na hitabuan. Gikinahanglan unang magpabilin sila sa mga evacuation centers hangtod nga aduna nay clearance gikan sa Mines and Geosciences Bureau. Hinuon karong adlaw man gilaumang tukion ang naasoing issue. So far, Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Dakbayan sa Naga. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.